Sa usa ka istorya may tungod sa usa ka tawo nga nagumpisal. Kini ang iyahang kumpisal ngadto sa pari. Mingon siya, "Padre, pasaylo ako kay nakasala ako." Nangutana ang maong pari, "Kano sa imong katapusang kumpisal?" Mitubag siya, "Duha na ka bulan ang milabay. Ug kini ang akong sala, Padre." "Padre, nahigugma ako pag-ayo sa usa ka babayi. Ug alang sa pagpadayag ug pagmatuod ni ining maong gugma, mitrabaho ako pag-ayo alang kaniya ug alang sa mamong mga anak. Kung masayop siya, muli hilom na lang ako ug dili na mo tubag. Mupasensya na lang ako kaniya." Misambat ang pari sa pag-ingon, "Anak, wala may sala sa imong giingon. Pagkaanindot gani kaayo sa imong gugma, kay andam kang muhatag sa tanan." Mitubag ang maong tao, "Padre, dako kaayo ang akong sala." Mitubag ang pari, "Nga naman." Mitubag ang tao, "Padre, nahigugma manggod ako sa asawa sa akong silingan." Mga igsoon diha ni Kristo, unsa di ay ang gugma? Kano sa ta makaingon nga tinuod kitang nahigugma? Ug unsa ka importante kining maong gugma? Ana ako'y paborito kaayo nga panultihon matod sa gugma nga giingon ni Father Pedro Arupe sa Society of Jesus nga miingon, "Nothing is more practical than finding God, than falling in love, in quite absolute, final way. Because what you are in love with, what seizes your imagination, will affect everything. It will decide what will get you out of bed in the morning, what you do with your evenings, how you spend your weekends, what you read, whom you know, what breaks your heart, and what amazes you with joy and gratitude. Fall in love, stay in love, and it will decide everything." Dihang gipangutana si Jesus, unsa ang pinakalabing importanteng sugo? Ang una niyang mga pulong, higugmaa. Wala lamang sa miingon tuhui, apan higugmaa. Kay tungod ang tao nga nahigugma would prioritize the beloved. Sama sa giingon ni Father Pedro Arupe, it will affect every part of our lives, every decision we make, every dreams we have. Kay tungod kung unsa ang atong gihigugma, makaapekto sa tibuok nato nga pagpanginabuhi. Ug unsa di ay kining maong klase nga gugma? Especially when we look at what Christian love is. Ana ay duha ka importanteng lihok sa gugma. Una sa tanan, gugma sa Dios, gugma sa isig katao. Ang mga pulong ni Jesus, pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios usara,
Mao ang mga pulong nga gitawag sa atong mga igsuong Hudeo ang Shema. Nga mao ang ilang ibalik-balik pagstorya. Pamati Israel ang Ginoo nga atong Dios, usara higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios. Ngano importante man ang paghigugma sa Dios. Ngano ang pinaka-importanteng sugo mao man ang paghigugma sa Dios. Kay tungod dili kita makahigugma kung dili kita makakat-on gikan sa tuburan sa gugma. Tungod kay ang paghigugma sa Dios mauman ang atong pagka-estudyante sa tiilan sa magtutudlo, aron ang atong kasing-kasing, ang tibuok natong hunahuna, ang tibuok natong panlantaw, ang tibuok natong kinabuhi, mahulma, magiya, mahatud unta, ngadto sa kinauyukan sa gugma. Ug walay lain nga pinaka-importante o pinaka-taas nga magtutudlo sa gugma, kundili ang gugma mismo, ang tuburan sa gugma mismo nga mao ang Dios. We could not love anyone and even we could not love ourselves unless we allow God first and foremost to love us. Tungod kay ang paghigugma sa Dios is not really just us loving God. Kaya ang tinuod nga paghigugma sa Dios, mauman ang paghatag og higayon sa Dios nga mahigugma kanato. Kay dili gayud makahigugma ang tao sa iyang Dios kung dili niya hatagan ang Dios sa panahon nga higugmaon siya. Ang paghigugma sa Dios, mao ang paghatag o higayon sa Dios sa pagtudlo o pag-umol diha sa atong kasing-kasing, aron mahimo kitang katawhan sa gugma. Siya nga naghimo kanato, mao lamang ang makahulma sa atong kasing-kasing, aron kita nga gihimo niya sa iyang panagway ug kinaiya, mamahimo untang panagway ug kinaiya sa gugma mismo. Nan, makakaton kita nga tinuod gayud kitang nahigugma kung kining maong gugma maghatod kanato sa Dios. Mubalik kita sa istorya. Ang tao nga nagpenitense, naghingumpisal, tinuod ba nahigugma? Dihang iyang gihigugma ang asawa sa iyahang silingan? Ang tubag, wala. Tungod kay sa iyang pagbuhat ni ini, nagpahilayo siya sa tuburan sa gugma. Kay matud pan ni San Ignacio, ang pinaka-tinuod nga gugma, mao ang maghatag kanato sa higayon nga mailhan ang Dios nga unang nahigugma sa tao. Ikaduha, kining maong gugma sa Dios, kinahanglang makita diha sa konkretong paghigugma sa isig katao. Kay unsaon nato paghigugma sa Dios nga dili makita kung dili kita makahigugma sa atong igsuon nga atong makita. Unsaon nato paghigugma sa Dios nga atong giingon hinungdan sa tanang kinabuhi kung dili kita makakita sa panagway sa Dios sa atong isig katao nga sama kanato
hinimo sa Dios. Nan, dili gayud ako makaingon gihigugma na ako ang Ginoo kung naa ako'y gitamay nga bisan isa sa akong silingan. Dili gayud ako makaingon gihigugma na ako ang Dios kung dili ako makahatag og prioridad sa akong pamilya. Sama nga ang amahan maningkamot para sa iyang anak, ang inahan maningkamot para sa iyang anak, ang anak maningkamot para sa iyang ginikanan, dili tungod kay ilang trabaho, kundi tungod kay nahigugma sila. O kining maong gugma, hagit nga kinahanglang makita o mabati sa buhat. Tungod kay dihang nahigugma si Kristo, iyang gipakita kini isip Dios nga nagpakamatay sa krus, Dios nga nahimong kriminal alang kanato. Kay gusto niyang mabati, makabtan, masinati, makita nato ang iyang dakong gugma alang kanato. Because love that is not concretized in concrete goodness is not love at all. Because when God loves us, that love became incarnate. Nagpakatao ang gugma. Nan ang gugma nga dili makita sa atong pagpakatao, sa atong paghatag sa kaugalingon, would never come to fruitfulness. Usa sa ako mga paboritong basahon sa Facebook, ang kanunay nga po sa akong higalang pari, si Father Eli Lumbo of the Society of Jesus, nga karon ang head sa prison ministry dito sa Bilibid. Ang dili nako malimtan nga kasinatian isip seminarista, mao nga tulo ka semana akong na-assign sa National Bilibid Prisons. Kung matag-adlaw mo, sulod kami, pero mugawas lang po pagkahapon. O dito na ako mas nailhan ang storya sa daghanan kaayong mga igsuong piniriso nga tuwa sa sulod. Di na ko malimtan ang usa ka igsuong piniriso nga gikan sa Cagayan, taga makahambus dito sa syudad. Ug ang iyahang sentensya, life imprisonment. Kay tungod layo ang Cagayan, daw nalimtan na siya sa iyang pamilya. Ug ang iyahang mga pulong hangtod karon kanunay gabagting sa akong nahuna. Father, ang pinakasakit nako nga kasinatian, dili nga napreso ko, kundili nga dinhi sa prisuhan, gikalimtan ako sa akong pamilya. Apan mibalik sa pag-ingon. Apan ang nagpalig-on kanako, Father, mao ang kapilya. Diin bisan ako makasasala, bisan nahugawan ako ang akong pagkatao tungod sa akong mga sala. Gidawat nila ako isip kauban o kaabag sa kapilya. Ug didto sa maong kapilya sa Bilibid, kining maong tawhana, nabatian niya ang paghigugma. Ug tungod ni ini, miingon siya,
Busa gibasulan ko ang tanan, Father. Gibasulan ko og naning kamot ako nga magbag-o. Dili tungod kay nagbasol ako, kay nakasala ako. Dili tungod kay nasentensyahan ako. Kundili tungod kay bisan ni kalimtan ako sa akong mismong pamilya, sa simbahan, wala na ako nabati, nagikalimtan ako sa Dios. Ug tungod ni ini, maningkamot ko nga mahimong tinuod nga anak sa Dios. Pagkaanindot sa istorya niya, what changes the hearts of people are not laws and rules, but love concretized in our concern for others. Mga igsuon, niining maong adlaw alang sa ato mga igsuong piniriso. Let us remember the words of Father Bishop Raul Dael. Dihang mi bisita kami, isip iyang pasalamat dito sa city jail. Miingon siya, mga hinigugmang piniriso, walay kalainan ninyo o kanamo. Kitang tanan makasasala, usa lamang ang lalain, kamu nasapnan, kami wala pa. Dili ba? Kaya di lamang sa atong pag-ila, sa atong pagkahugaw, pagkamakasasala, di lamang sa atong mapaubsanong pag-ila, sa atong pagkakulang, ug pag-ila sa gugma sa Dios nga nagpatigbabaw bisan sa atong kangit-ngit nga nasinati. Tinuod gayud kitang makahigugma sa uban. Hinaot, na kining maong Domingo alang sa atong mga igsoong pineriso, mag-abli sa atong mga kasing-kasing usab nga napreso sa sala, napreso sa pagdumot, nagpreso sa paligutgut, napreso sa paglantaw sa dili mao ngadto sa atong isig katawo, napreso sa mga panlantaw nga naghatod kanato pagpahilayo sa Dios, napreso sa daghanang mga pangandoy nga dili iya sa Dios, nga mahimo unta kitang gawas nun. Sama nga ang Dios na himong gawas, naghihatag kanatog kagawasan sa iyang kamatayon sa krus. Makabati unta kitag kagawasan diha sa paghigugma kaniya o paghigugma sa atong isig katawo.